Pasana kung unsa imong problemang gidala kay moagi ra na sa imuha. Ay palabi sa paghunahuna para dili madaot ang imuang itsura. Ay palabig kaguol kay dili ka permanenteng ingana. Tanang problema, lilipas din. Maong ikaw, ayaw palabi sa kabalaka, likayi ang stress para di ka ma-depress. Ayaw pagreklamo, magpasalamat gihapon ta sa ato ang gidalang problema. Blessing gihapon na siya, kay diha nato makita ang tinuod nga kinaiya sa tao nga nakapalibot sa ato ha. Ang tratar nila sa imuha sa panahon nga naglisod ka. Dili tanang panahon ingana ka, timan walay permanente diri sa kalibutan. Kung ikaw malipayon karon, enjoy it. Kung ikaw na ay problema, embrace it. Walay permanente diri sa kalibutan, mulabay ra na tanan. Bisan pag unsa kabugat ang imuhang gipas-an nga problema, dili na magpabilin nga mag-ingana ka. Mulabay ra na sa imuhang kinabuhi. Maong ikaw, ayaw pa wala sa paglaom, bisan unsa pa kalisod ang imuhang sitwasyon. Padayon gihapon sa kinabuhi. It's not the end of the world. Enjoy now. Kay ugma or sunod adlaw wala ta masayod sa atong kinabuhi. No one knows the misery of life. Ang mahitabo karon nga imuhang gihimo, dili na maibalik ugma. Ang ikaw, ayaw palabi sa pagbiay-biay sa tao nga ubos sa imuhang pagtan-aw. Kay lingin ang kalibutan. Kanang imuhang gibuhi nga masakit nga istorya sa imuhang isig katao, mahimong marka nga magpabilin sa iyahang dughan. Pero ang panahon, dili nimo matag-an. Amping, God bless you.